Proud mga agad, good morning. Kanang hanap po may karon daan ay among pagabuhaton karon magsinso may aneng mga islab kay among ibutang katong tanggal sa mong baboy kay guba na kayo. Then pagkuman malit pa may bakten para among iboy sa among tangkal. O gantawa lang among pagabuhaton karon kay amo kaning pasana mo nagtrabaho kay napakula ka ron. Salamat. Si Aya. Kung paano dito na eh? Na. Ito paano ito? Video, pagulot. Kamu puti. Ano dia? Opa na. Pulang kayo na. Halo. Kinsa man ang maestra? Ikaw kata kumanghod ba? Aw. Ikuan sa mga pre niya. Sige hindi. Kinsa may ang bana rin mananagat? Dili ko lay. Lahi po diya bana ron. Kinsa Wala reptil jo. Oh. Kaya na lang na. Lahit na sa support. Kau nak pilih.
Day. Ano na ko? Oh. Day, okay day. Ayan, ano, pangatol. Man. Diwi man ukol kay nasabra man nagpanet ni kudo. Bitaw. Kutsuk lang. Tukod sa kawayan. Absent karon. Dako na gyud ang buniko lo kay dapat naman sa nalom sa yati og. Wala na yung jack. Video wala. Video na. Nagbirubuan sa baktin. Sir, bakti na mang rip man. Wala na kasi yung trap. Grabe niya, katalo na. Sus Ginoo ko. Ha? Magituman sila tanan. Si Joshua po? Magdula. Joshua? Dula ka Patawa? Kapatuor lakad jud ko liguman magidula. Na? Ano nindot? Mangisulat man pod. Ano nindot? Sakto na tiyan. Pa, dako man kayo ni sa bag pa, oy. Dadong. Ako kayo yung bag. Mana sudah very good. Ako kayo yung bag pa. Pag ikaw mo lagi nagkabiras pa, alo pa, ngayon mo daw. Po, Please, uy. ito mo na. Yes ba yun? Yes ba yun? Ay, ko diya pa. Yes ba? Nilas na ba? Oh, yaya. Yes. Ito, may kabelo. Kumilig sa 100. Atos na ko. Kumaamit ka dugayan, ay ko. Maulit. Sa iris ako. Kinahuman. Pa, dako na kayong bag pa. Mula sa mulayas. Wala lang buto mo sa nina para ingon jud na mulaya. Mula sa kuwan din. Ito ko lang sa mulay. Nami. Ito yung ganahan. Kani.
Ikot. Sulti kaon dai. Manami. Thank you. Kolon sa Nicole. Ano po yung battery? Mana ka?